Ninutusab ning pagigo sa Bagyong Tisoy, dakbayan sa Lapu-Lapu, gipabus karon sa Blue Alert status. Si Luan Mirondina sa report. Sukad kagabi, way ni usa ka mga motorbanca sa Angasil Port ang gitugutan sa Cebu Coast Guard nga makalawig. Busa ang ubang mga pasahero nga nga stranded na mauli na lang sa ila mga panimay. Apan ang mga way kadangpan dinhina sa multipurpose building na masilong sama na lang ni ining labasera ug isda. Maghuwat pagyapon mi kung mulinaw-linaw makasakay mi pero dili ni mulinaw aw ari nagjumi diri. Di nahali na mong isda yang tao mo ni madubok. Samtang gibutyag ni ining usa ka trabahante sa Santa Rosa Hospital nga nagkuwang karon og personnel ang tambalanan human wa makalabang ang upat ka mga nurse ug medtech. Permanente mami nga naay nurse dito, ang problema lang kay ma-strict ang duty sa nurse, low food kay malubat po sila madugay kung kay gabi pag sila nag-duty unya walay ling relibo. Taliwa sa pagdaot sa panahon, aduna gihapoy pipila nga nangaligo og dagat sama niining ana karon dinhi sa may Angasil Port nga mi-take advantage sa kahigayunan nga suspendido ang klase karong adlaw. Mato ni Mayor Jonard Ahongchan, padayong gimonitor sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office ang kahimtang sa mga nanimuyo sa isla ug sa mga na-stranded nga mga pasahero. We advise them to go back. In kaso wa sila kaulian, the city will take care of them for their food. Ganiha, nagpahigayon usab og pre-disaster risk reduction assessment ang lokal nga kagamhanan, ilabi na kay aniya karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga participants sa Regional Festival of Talents gikan sa 19 ka mga division lukop rehiyon. We are in blue alert, atong pangandaman gyud og insakto. So naay mga team nga nagatutok na daan. Nanatay mga tents in every areas nga atong gibutang. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.